Tamak dyan, ma'am. Tamak, ma'am. Hi guys, ayun. So, pakita na ko sa inyo kung unsa ang nahitabo sa pagvaksin sa ako sa Magallanes Elementary School, Davao City. So, nakuha na tong video, a short clip o video na nisugot ang vaccinator na mag-take og video para po makitaan sa uban na safety ang Sinovac, ang uban pang mga vaccine na niabot sa Pilipinas. So ipakita na ko sa inyo guys ang pag-inject sa ako pag-vaccine sa ako sa dito sa Magallanes Elementary School. So mao ni ang nahitabo. So ayon, nandito sa vaccination room. Humana ang screening. Vaccination room. Magpa-vaccine ako. So karon na ang vaccination. So injection na muna. Okay. Sige ma'am. Sabi mo, ato Sinovac na ha? Yes po ma'am. Sinovac. Sinovac. Anak pa. Ayun, Sinovac. Okay, mana. Wala. Thank you. Thank you. Ina. Yan na. Ayun na. Tamak dyan, ma'am. Tamak, ma'am. Wala pa kasi. Bonete siya. Oh. So next ano ma'am? After 28 days. Di asa ko next. Nakaulog akong tawag mo. Nakaano ko ulo. Oh, naman na matagpo sa inyo. So dito na ko. Oh, so Salamat kaya kami. kandalan ma'am. Oh, so anak na. After 20 days, 8 days na ma'am. 28 days or 4 weeks. 4 weeks? Katawag lang may Okay. Sige. Salamat ma'am. Thank you. Mana ang injection. Mana. Mamaan, bye-bye. Asa ko ma'am. Balik ko din ha. So mo to naka-video ta dito since na ning sugot ang nag-inject sa ako na video during sa pag-vaccine sa ako and then after ato maskin although taas to akong dugo pero gi-injectan lang gyapon ko tapos after sa pag-inject sa ako gipasulod ko og room and para mag-rest dito pero ning kaon ko kay naman dito ikan na foods na gi-prepare nila sa inyo sa amo tapos mo to gihatagan ko nila then pag kumanog kaon ning rest ko og mga 20 minutes nya gibipihan na pod ko after sa BP taas lang gyud ang dugo so gipasuda pod ko sa laing room para dito ko tagaan ko lang papel kay if ever ay mga problema is mag-contact lang ako sila dayon kung may mga side effects na akong pamation. So mo to pag hatag ato is pag ato sa pikas room na pod is naglinya na po ko dito, gibipihan na po ko, gikong temperature, so okay lang ang akong temperature. So pag bipis ako sa manual na mo to mas baba akong dugo 120/80 so baba kaya akong dugo ay ako normal na akong dugo so mo to ningon ang nurse dito na okay na pwede na ko i-discharge kumbaga pwede na ko pauli-on after ato so mo to after is ning uli nami ako pa nag-drive sa motor from
siguro gikan sa balay padulong dito sa Magallanes Elementary School kay siguro naa sa mga 30 to 50 minutes ang drive. Nagmotor, ako rin nag-drive gihapon. Pag ato na ko ito, nagmotor ko. Pagbalik, nagmotor ko. Normal lang. Bisag nabasa ko sa ulan kay nagulan po na to na time. Pero wala siya wala siya side effects sa ako Kato lang sa right man ko gi-injikan. So dito lang marag naminod akong right side na part sa akong kamot. Pero wala ko gikalintura. Wala ko nalipong, wala, normal lang jud tanan. Siguro kay kato lang sa kuan ni sakit jud siya pag kanang binhod lang jud siya. So pero wala ko gibati na maskin on sa Sinovac ang gigamit na vaccine sa amo to na adlaw. So then ang advice is after 3 weeks, kung wala ko na mali, after 3 weeks is madawat na pod namo ang second dose. So maybe first week ata sa May ang among second dose sa vaccine. So kung sa imong nadawat first dose na vaccine, mao pud imong madawat sa second vaccine nimo. So Sinovac man is Sinovac pud among madawat na second dose na vaccine. So mao lang to. Advice lang nako is ayaw mo kahadlok sa pagpa-inject, sa pagpa-vaccine kay dugang na protection sa ato sa COVID-19. Dili siya ingon na kung na-vaccine na ta is dili na ta magka-COVID. So kinahanglan gyapon ato mosunod sa health protocol sa pagsuot og face mask, face shield o distansya sa ubang mga tao. And then ang advantage lang pod sa na-vaccine na nata is dili ta kumbaga wala na tay ang advantage lang kung na-vaccine na ta is mas protektado ta. Kumbaga mas dili ta bation kaayo og mga sintomas na sama sa uban. So at least natay protection. Mo nang gituyo jud nako na magpa-vaccine because og mag-video kay gusto nako na ma-inform ang ubang tao, labi na ako ang parents na if ever na nang vaccine sa available na sa mua, so magpa-inject jud sila, dili sila mahadlok kay safety ang vaccine na madawat nato. So mao lang to, daghang salamat og amping tang tanan. God bless.